22, 2024. Salmo responsoryo ang tubag. Ginoo maoy nagabuhi kanako. O Dios, sa imong ngalan luwasa ako ug sa imong gahom labani ang akong hinungdan. O Dios, pamati ang akong mga pag-ampo, patalinghugi ang mga pulong sa akong tubag. Ginoo maoy nagabuhi kanako. Kay anggar pusong mga tao misukol batok kanako, ug mapintas nga mga tao nangita sa akong kinabuhi. Wala nila ibutang ang Dios at tubangan sa ilang mga mata tubag. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Ania ang Dios mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Magahalad ako kanimo nga mahinangpon og sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan o Ginoo tungod sa imong kaayo tubag. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako.